Atol sa ilang sesyon atong ngaging adlaw mapar, medyo ang mga board member nga to medyo nagka-initay sila, medyo tinubagay sila ba kay lagi kanang babagan lagi ni board member Jimbo Borgonia ang 1.2 billion nga gusto unta nga ipalabang ni Gwen Garcia nya. Gusto masad kuno ni Glenn Soko nga ipapasar gyud kuno ang 1.2 billion unya di ay mao de kuno nga gusto sad kuno ni Glenn Soko nga ipapasar gyud ang 1.2 billion kay adto man sad kuno ni tugpa sa opisina ni Glenn Soko. So mayong adlaw kanatong tanan mapar o daghan kayo salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel o sa akong mga viewers. Daghang salamat ninyo mga par. O sa mga viewers na ako nga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So karon mga par, update agbalik kaning 1.2 billion nga gusto nga ipalabang ni Gwen Garcia. Kay kaning 1.2 billion gusto ta din ni Gwen nila ni Glenn Soko daw nga ipa-renovate kuno sa opisina sa mga bagong manglingkod nga mga board member nga sila si Olencino ug si Malcon Sanchez. Kunya karon kay si Olencino gi-interview ni Attorney Ropel Banyok. Wala man day kuno siya magdali si Olencino ani mga par. Gigamit ra man day kuno sila nga mahimong rason nga mapalabang ang budget nga 1.2 billion. Atol sa ilang sesyon atong ngaging adlaw mapar, medyo ang mga board member nga to medyo nagka-initay sila, medyo tinubagay sila ba kay lagi kanang babagan lagi ni board member Jimbo Borgonia ang 1.2 billion nga gusto unta nga ipalabang ni Gwen Garcia nya. Gusto masad kuno ni Glenn Soko nga ipapasar gyud kuno ang 1.2 billion unya di ay mao de kuno nga gusto sad kuno ni Glenn Soko nga ipapasar gyud ang 1.2 billion kay adto man sa de kuno ni tugpa sa opisina ni Glenn Soko. Mao na nga medyo nagkatinubagay si Glenn Soko, si Hilario Davide o si kanang board member Jimbo Borgonia. Nya tungod sa kalagot ni Attorney Ropel latos kuso-kuso may komentaryo si Glenn Soko kay gusto lagi kuno ni Glenn Soko nga ipapasar gyud nya. Babagan man sad ni Jimbo Borgonia kay dako lagi kayo 1.2 billion unya ipaayo ra sa opisina unya mga opisina pa day ana nila nga ayohonon puwerte pa man day kunong paghanindota kay giadto man gyud na sa mga reporter sa mga media, giadto sana sa mga reporter sa DYHP hawat pa man day ninduta day kuno na sa opisina ni Glenn Soko nga mo'y pulihan sa mga board member. No gipanghinganlan hino ni Attorney Ropel si Glenn Soko, gihinganlan hino ni Attorney Ropel og anang mura kuno og itoy ni Gwen Garcia. Bisan og inyo pa nang tanawon sa mga part, inyo pa nang tanawon sa channel ni Attorney Ropel Banyok nga grabe nakakulata si Attorney Ropel, grabe nakakulata, grabe nakakuso-kuso. Gilatan maayo og kasaba ang mga ang mga board member nga gusto nga mo palabang nga gusto nga mo pirma sa 1.2 billion. Usana na si Glenn Soko mapar nga si Glenn Soko gyud may point pirmi ni Attorney Ropel. So kani ato mapar kuan na ni mga reaksyon na ni sa mga nahitabo sa ilang mga panaglalis mapar
kani reaksyon ra niya to. So wala tay tuyo nga mo apil ta sa ilang mga kagubot mga par kani ato mga nang nga reaksyon na ni kay siyempre taga probinsya man ta. So kitang mga taga probinsya kinahanglan man sa tang mutingog kay dako man sad kaya nung kaya ng 1.2 billion nga ipa-repair lang sa kuan opisina, yang opisina nga i-repair pwerte pang pagkaninduta. Nya kanang 1.2 billion kun ibobo na ngadto sa mga hospital sa probinsya. So dako kayo nang ikatabang. Daghan kayong mga pobre nga makapahimo sana kay laliman ka ng 1.2 billion kadako ana. So mas mayo nang unta na nga dili nang unta na hindi siguro hilabtan kay total hapit naman sad mo gawa si Gwen sa Kapitolyo, pila na lang ka adlaw nga paboton, maihap na lang. So mao na to maparo, mas mayo na lang unta siguro nga kanang dili na tandugo ng 1.2 billion kay dako ka nagtabang sa makaigsoona nato nga naa sa probinsya nga nanimuyo nga gusto in taon nga maka-benepisyo sa. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagtan-aw ani nga video sa katong mga viewers nato nga naa sa tagsa-tagsa ninyo ka mga balay nga samtang nagtan-aw sa atong video nagkapi-kapi. Daghan kayong salamat ninyo mga par.